sulugoon ug nangayong husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako 5,000 ka pisos, tan-awa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo o buutan nga sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutay salapi, tiyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga rin, ug ambi sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos ug niingon, Sir, gihatagan mo ako 2,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka ug maayong sulugoon, niingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutay salapi, tiyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ni, ug ambit sa akong kalipay. Unya, isulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos, ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto kakaayo, nagaani ka sa wala mong itanong, ug naghipos sa wala mong ipugas. Nahadlok ako, busa ilakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalong sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan, tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanong, ug naghipos sa wala ko ipugas, ngano wala mo man inisito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanato nga may tubo na. Karon, kuhaan kaniya ang salapi ug ihatag kadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos, kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang ikinahanglan. Apan ang wala kayo iya, bisan pa ang biyutay na iyahan, kuhaon pa ikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, dito maghilak siya o magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw,